Nagpaubo sa investigasyon ang pulis nga nakadestino sa Tabuelan nga gipasangin lang mao'y utok sa pagpatay sa iyang silingang ng carnapper o drug pusher nga napalgang patay sud sa maleta ni atong miaging simana. Andrea Patenya, Suginlimi. Under investigation karon ang usa ka police non-commissioned officer nga nadestino sa lungsod sa Tabuelan, human na lambigit sa kamatayon sa usa ka giingong drug pusher o carnapper nga nakitang patay sud sa maleta sa barangay Babag, Dakbayan sa Sugbo ni atong miaging simana. Kay numduman nga mitumaw ang ngan sa pulis, human mibutiag ang ginikanan sa biktimang si Alberto Aninipok, nga ilang gidudahang maoy mipatay sa ilang anak. Giingong gikawat sa namatay ang motorsiklo ni ini. Apan matud ni Homicide Police Chief Senior Inspector Alessandro Quijano, gihimakak sa pulis nga gikawatan siyag motorsiklo sa biktima. Matud pa, doon na kunoy gipasakaan nga kasong carnapping ang maong pulis sa Tabuelan, apan di kini si Aninipok. Hinuon, nakailan na kuno kini kang Aninipok tungod sa pagkanutadong carnapper ni ini. Sa amo diri nga initial ko wala pa gud namo siya after gi-clear good ay amo sa confirm ang gihatag niya nga information namo kung sa ka kuan ba kung makuan na to namang gihatag niya nga mga pangalan anak ko namo siya makuan nga wala sa participation. Kiway igong ebidensya, di pa nila matumbok nga suspect ang maong pulis, apan padayon gihapon kini nilang giimbestigar. Gawa sa carnapping, laing anggulo nga gisubay sa kapulisan, mao ang posibilidad nga gisalvage si Aninipok tungod sa kapakyas pag-remit sa halin ni ini sa gibaligyang drogas. Nga man siya murag amo ba. Ano siya gikuptan man siya ang biktima og dako nga kuan personality sa kuan sa drugs. So man pa na pagikuan. Yes, diri sa Cebu. Andrea Patenia, News 5. Bisan og gipasilahan na niya atong tuig 2010, padayon gihapon nga gilabayan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang Inayawan landfill. Usa ka pitos nakitaan nga giapil sa uglabay sa basura gikan sa hospital. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Imbestigaron sa landfill management sa Dakbayan sa Sugbo ang duha ka public hospital sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa pag-apil silang basura sa usa ka fetus. Ang fetus nga gibana-bana ang gisabak sulod sa unong kabuan, gisulod sa usa ka plastic container sa dextrose ug nakit-an sa nanguy-koy og basura. Ang basura gikolekta sa dump truck sa DPS gikan sa Don Vicente Soto Memorial Hospital ug Cebu City Medical Center. So, I suspect nga kaning duha ka public hospitals mo ay dunay kanang problema sa disposal ani nga katong fetus nga nakita. Mato ni Navarro, padayon nila nga giabu sa Inayawan landfill ang basura gikan sa hospital tungod kay walay labayanan og basura nga mudawat niini. Samtang adunay laing mukuha sa pathological waste ug hazardous medical waste alang sa insaktong disposal niini. Ang Inayawan landfill gimando nga siraduhan niadto pang tuig 2010. Pero ingon ana nga situation ba nga hospital waste walay landfill, ang Consolation landfill dili mo dawat og hospital waste. Ang mga materials recovery facility sa dato nga mo process ato ang solid waste di sad sila budawat og hospital waste. So what will happen kung di nato dawaton sa ato ang landfill transfer station? Leslie Caminada Vestil, News 5. Giawhag sa pamunuan sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga bangko nga dawaton gihapon ang mga kwartang nangadunot na kini subay sa ilang mga nadawat nga reklamo. Jinky Bargio, Suginlimi. Sa nakalabay nga semana, giingong nakadawat og mga reklamo ang Bangko Sentral ng Pilipinas kabahin sa mga bangko nga giingong di mudawat og mga dunot nga kwarta gikan sa ilang mga kliyente. Tungod ini, subling gimanduan sa Bangko Sentral ang mga bangko nga dawaton gihapon ang mga dunot, mga kumos, dunay mga suwat ug karaan na kaayo nga kwarta nga buot pailisan og ideposito sa ilang mga kliyente. Banks have assured us nga ilan ang giingnan nila mga kliyente nga amo nang dawaton ang mga unfit. Same as before, gidawat naman yun ang unfit. So, ingnon lang sila nga status quo, mora gihapon. Giklaro sa Bangko Sentral nga ang dili nila mahimong ilisan sa bangko ug mahimong ideposito mao kadtong mga nasunog na kwarta, mga nagisi nga gipapitla na lang og scotch tape ug kadtong di na mahitsura kay gipangkaon sa anay. It is considered as mutilated, which will be accepted as the bank will be government that will be forwarded to DSP for further examination. Pwede natin sa mailisan, no, kung kuhaan ka sa laking mapor sa public.
Gipasalig sa Cebu Bankers Club nga dawaton nila ang mga unfit nga kwarta subay sa BSP Circular number 829 ug dili angayang mabala kaini ang mga negosyante. Agto na magsugod sa tindahan, sa gasoline station, sa fast food chain, whatever, department stores. Angay dawaton nila kay kami ang bangko mismo mo dawat man sa inyong mga unfit notes. Jinky Bargio, News 5. Una nang gimakas sa mga on-duty nurse ang pagplaster sa sa bata sud sa Cebu Maternity House. Hinungdan nga daghang mga pangutana karon ang mitumaw kung si kinsa ang nagbutang sa plaster. Sugin nimi Ryan Sorote. Bisan og miatubang na sa investigasyon sa Interagency Task Force ang mga nurses nga on duty ato sa pagplaster sa sa bata sud sa maternity, dagan gihapong panghitabo nga kay bulungan. Nagtulod-tulod karon ang pamunuan sa maternity ug ang pamilyang Nuval kung si kinsa ang nagtangtang sa plaster sa bata. Gibarugan sa inahan sa bata nga si Jasmine Badokdok nga di siya ang nagtangtang sa plaster. Apan alang sa mga nurses nga silang Ariani May Pakula ug Camille Isabel Neri, si Badokdok ang nagtangtang sa plaster sa sa iyang anak. Bisag ko mabuhat sa mga nurses nga mulihok, gawa na subay sa pulisya sa ospital. Natawag ni ko na kwanti ang baby, even her hospital. Paano po mag-entertain sa mga parents? Even her hospital, how accommodating I am. After our endorsement, we have not seen a plaster nor a pacifier. Judgment has been passed already. I mean, how can they were at a loss? They need legal guidance, and initially they were confused. Giklaro sab nila nga gidili sa ospital ang paggamit og pacifier, gawas na lang kung gisugot kini sa doktor, hilabi na alang sa mga premature baby. Tanan kung sab sa ginikanan sa bata nga di sab kanila ang gigamit sa pacifier o ang plaster nga nahanaw na karon. Below the plaster, base ng tagot ng ang doctor knows about the plaster. The text message somewhere, even the NCC could check its authenticity if kailangan. We just wanted to find out who did it. Because if you're going to give us these 2 pages, I'm not satisfied. Wasab ko nun tuguti nga makasul sa nursery room ang maginikanan. Mao nga nangayo og kopya sa CCTV footage ang task force aron matino ang oras sa panghitabo sa pagplaster sa bata. Magpadayon ng investigasyon sa insidente ugma sa hapon. Ryan Sorote, News 5. Mokad ang naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga istorya nga di lang kutob paghatod sa informasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!